May mao naman lagi rong adlaw nga iselebrar ang United Nations sulod sa pipila ka adlaw nga napospon tungod sa bagyong Tino o bagyong Uwan. Karon masaksihan na gyud nato mga ka-Vibe Nations. Sa ngalan ni Buhulan na Mix Vlog, ako si Paniwasay ni Vines o ako mismo ang mag-voice over sa iyang video karon. Sa wala pa makabalo kung unsa ang United Nations, paminaw kay para inyo jud ni. Ang United Nations usa ka international nga organisasyon nga gitukod ni adtong 1945. Sa pagkakaron adunay 193 ka estado nga miyembro ug usa na niini ang Pilipinas. Ang misyon ug trabaho sa United Nations gigiyahan sa mga katuyuan ug prinsipyo nga naa sa founding charter niini. Kung mocho natong sabton, ang United Nations mao nga atong dalan padulong sa panaghiusa, atong barugan ug atubangon ang mga hagit sa atong panahon ug pagpasiugda sa usa ka ugma, diin ang kalinaw, kalambuan ug dignidad ana sa tanan. Mao na ang suportahan nato ang mga tinguha sa United Nations ug maghimo kita og positibong kausaban alang sa sunod nga henerasyon. Tungod kay nga atong mga problema sa kalibutan karon nagkinahanglan jud og global nga solusyon. Mao na ang tinguhaon nato ang kalinaw ug kalambuan dili lamang alang sa pipila kundi alang sa tanan. Kay kung magkahiusa kita, walay imposible. Sa atong pagpadayon, ang UN naghatag og forum alang sa mga miyembro niini aron ipahayag ang ilang mga paglantaw sa General Assembly, Security Council, Economic and Social Council o guban pang mga lawas o komite o pinagi sa pagpaarang sa dialogo tali sa mga miyembro o pinagi sa pag-host sa mga negosasyon. Ang organisasyon nahimo nga usa ka mekanismo alang sa mga gobyerno aron makapangita og lugar nga kasabutan o magtinabangay sa pagsulbad sa mga problema. Ug aron masabtan ang tanan, mao dinhi ang 5 ka mga katuyuan sa United Nations. Una, pagpadayon sa international nga kalinaw ug seguridad. Ikaduha, pagpanalipod sa tawhanong mga katungod. Ikatulo, paghatod sa hinabang nga humanitarian. Ikaupat, pagpasiugda sa malungtarong kalambuan. O ang ikalima, pagsuporta sa international nga balaod. Og mao kadto ang mga katuyuan sa United Nations. Og kahibaw mo nga ang punuan nga administrative officer sa United Nations mao ang Secretary General nga si Antonio Guterres sa Portugal. Diin mao usab ang kasamtangang Secretary General nga nagsugod sa iyang termino ni adtong Enero 1, 2017. Og mao kadto ang kinitubukan sa kung pagpaambit kaninyo kabahin sa United Nations. Hinaot nga duna ka may nakutlong pagtulunan sa imong paghuman ining maong video. Og dinhi na lang kutob, daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug pagpaminaw. Sa ngalan ni Buhulan na Mix Vlog, ako si Paniwasay ni Vines. Magaingon, kung nagustuhan nimo kining maong video, ayaw kalimot pag-follow ug share. Og mao ra to, ampo, amping, og padayon.